Natumba ang usa ka poste sa Veco habig sa may Veterans Drive ni Ville Hills, Lahug, Cebu City, human nasabud sa usa ka truck ang usa sa mga kable niini. Matod ni Queenie Sanchez Bronce, manager sa Reputation Enhancement Department sa Visayan Electric, nga usa ka secondary pole ang natumba ug ang kable sa telco nga nakakonektar sa naasong poste ang naigo sa mong truck. Tungod niini, apektado ang supply sa kuryente sa duha nila ka mga konsumidor sa dapit sukad alas 3 kaganihang kadlawon. Lakip sa natumba ang usa ka dakong punuan sa Bougainvillea. Parayon pa karon nga gitrabaho sa mga personnel sa Veco ang natumbang poste o giabisuhan na usab ang telco nga nakakonektar sa mong poste aron mahipos usab nila ang naputol nga kable. Nakigalayon na usab karon ang Veco sa mga patigayon sa dapit nga may CCTV aron masubay kung unsa nga truck ang nakasabod sa kable aron mapahibaw sila sa danyos nga ilang namugna. Dugang ni Bronce, kung maayo lang ang dagan sa panahon karong adlaw, hayan mahuman na nila pagtrabaho ang poste sa dapit ug mabalik na ang supply sa kuryente karong adlaw. Among budget na pahunumon ang among mga crew og trabaho kung kanang mga live nga wires, no, kay delikado man na. So basta dili lang mag-uwan, mahuman na siya within the day.